Buwan sincero lang tanong gamot niya na ipaglaog sa Ginoo. Amen. Pwede naman indo brad. Mag-awit ako sana ni kakanta kay puro ginabi sa niya umauban. Kanta na itong awit sa gugma. Mani Igsoon, isa na ito ng mga sala. Isa ng mga tao, hindi ko ba nilang pag-igugma ka na ito, panay usta. Nga wala na usta na ito. Ang Ginoo. Amen? Nai-usta nga wala mulubad na agad. No? Wala higayon, may balibaran taniya, basta mag-uol na. Ang Ginoo na. Sa itong awito, may awit sa gugma. Sa pinula ibati ako sa paghigugma ninyo. Yes, Lord. Tungkol sa gipakita mo na lumagana ko. Yes, Lord. Ingon sa dili ako mahimutan, malayo kanino. Busa dili yung dili ako mubiyak kanino. One more time sa tingod lang. Sa tinula Yes, Lord God. ibati ako sa pagigugma nimo. Tungkol sa ipakita mo nagugma ka na ako. Ingon sa dili ako mahimutan, malayo kanino. Busa dili ako mubiyak kanimo, Ginoo. Minsan wala kita makita, abang nakita ko ang gugma mo. Yes, Lord. Kay buhi ka na Diyos nga among ialagaran. Minsan ako makasasala, imo akong ipagaway sala. Tapos ka sa tanang pagdahi ko pa salamat. Ano balikon ng Igsoon sa tinuod lang. God is here. Dili man nato siya makita pa na yung presensya Igsoon. Igugma na niya. Ayaw nga ulaw Igsoon. Kantahan niya pinasikasig. Ayaw na amin na yung tapad na it's between you and God. God is here. Sa tinula ibati ako sa paghigugma ninyo. Tungkol sa ipakita mo nalumagkan ako. Ingon sa dili ako mahimutan, malayo kanino. Busa dili yung pili ako mubiyak kanino, Ginoo. Minsan wala kita makita, apal nakita ko ang gugma. Yes, Lord. Buhi ka na Diyos nga among ialagaran. Minsan ako makasasala, imo akong ipakaway sala. Tapos ka sa tanang pagdahi ko pa salamat. Salamat, salamat sa grasya o kaluoy mo kanako. Oh, Ginoo, salamat, salamat sa grasya mo wala'y paglubad. Kay giluwas mo ako sa pagkamakasasala, o Ginoo. Bisan wala kita makita, apa nakita ko ang gugma Yes, mo. Lord. Sanwa ka na mo nakita. Ba yung gugma na bati na mo Ginoo. Salamat Ginoo. Ngawa ka na usab Ginoo. Bisan mo makasasala, imo akong ipagaway sala. Tapos ka sa tanang pagdahi ko pa salamat. One more time. Bisan wala kita makita.
ka apan, nakita ko ang gugma mo. Salamat sa iyong pagigugma, Ginoo. Uwi ka ka Uwi ka nga, Diyos Diyos. na among Nausap ka naman gialabanan. ng barkada, kapag ikaw wala, Ginoo. Minsan ako makasasala, ikaw akong ipataway sala. Tapos ka sa tanang pagdahil, pasalamat. Tapos ka sa tanang pagdahil, pasalamat. Yes, Lord. Naigod ka, Ginoo. Lord, salamat sa iyong gugma na wala'y paglubad. Nagingon ka sa iyong pulong that you are the God of love. Ikaw ang Diyos ng gugma. Isa ng among pamilya, among hinigugma, among barkada, among mga higala, Ginoo, nausab ang ilang tinagda namong Ginoo. Nausab ang ilang pagigugma namong Ginoo. Nawa na sila karon, nga naami karon sa kagipitan, nga naami karon sa sulod nga silda. Apan salamat, Ginoo, nga wa kay pagkausab, way paglubad ang imong gugma. Maayo gihapon ka bisag dili ni maayo.